Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Funny. Bansa man himo. Nalimot sab ko. Kuno si patiun kon mahalam ka. Armando, You know, mahal ko nga akong pamilya. Pangibati ko. Bisan sa tanan akong pagparingkamot. Bisan pa man sa tanan kong gibuhat alang nila. Uwa nila kini makita. Armando, I need someone to love me back. Someone to make me feel na special sa pag og nga nung gisultihan ko nimo ni Ana. Nga no, Armando. Oh, wa. Pero ambot ba? Wa sa magkasabot sa kabag-o lang na itong nagkaira. Pero gibati kong tumang kong fiyansa diari mo. Marabag, may mo na kong isulti ni mo ang tanan. Lakip na ang akong mga sekreto. May mga sikreto ka sa imong asawa? No. Wa. Basin karon pa. Ha? Karon pa kung magkasekreto sa akong asawa nga may nahimo kong kaila sa kabatanon, wapa, buutan, o giisip na akong suod nga hikala. Armando, salamat. Weird, dili ba? Sa katiguwang naging suod o mas manghod kay niya. Dili man. Naanad ako nga may suot kong mas maguwang panako. May suot sa kong hikala, sinang lusing. Tingali, mas maguwang pa siya nimo. Mahuwa. Mm. Well, then, nakapagaan ka sa kipatin akong wordness. Manayapon ta, Ha? Kuan. promise, di ta magdugay. Gutom lang ko. Di siguro, wala sab ko'y kasaw karon sa bahay. Lahi kay mukaon nga maginusara lang. So will you? Please lang. Ikaw ha? Karon pa ko makasuway ini. Nagapian ko katug ini tungod ang cellphone tungod nimo. Ug ni nagpanty og bra nako. Bugnaw kay din sa akong kwarto pero imo ning gipainit, babe. Angayan ka kayo, babe. Hey, pastilan, kung iya ka palang untas, kung doolo ka naging kumot-kumot ka na ka. Gihagkan o pinakatay. Kanang way, latang pisan gamay. Kagilok. Oh, Wait. Nagtagay ko ining red wine. kalamigo na na. Gusto ka? Palintan ta ka. Palintan ta kag labing mahal nga ingon ini. Oh, wow! Pero gusto ko nga ibubuo na rin mo si mong lawas ang bino. Unsa? Buing. Mabasa ang akong sawg ini. Oh, sige na. So, kaya mas lamay magagtanahon ko na imo na buhaton. Oo ba? Sige. Ako suwayana. Ay! Halika, bugnaw! Gabugnaw sa kundugan. Wow! Oh, sa puso na sa... What? Sige. Niya. Oh, Ay!
Bisan sa makadiyot na kung nagiguban kang melody. Kanus panihapon. Pero mas nakapagaan kinihan sa kong ibati. Ambot ba? May daghan man kong higala. Pero lahi siya. Lahi si melody. Ngiyara ko doon sa mansyon. Kala. Ay, gusto ka, ana, ha? Gipaduol ka na sa akong cellphone. Santa na sayaw-sayaw. Medyo naikot ako sa akong inom mga wine, ha? Dili ba? Mas makapainin sa lawas. Gusto ka? Nagpangita na noon ko nimo. Oh, Bubaan ka pa nga kong boobs pag-usap. okay. Oh, Agatha? Shit! Kau pa na mo'y batasan? Di man ka manlukto? Laos mo nag-isod? Unsa? Imo kong patugtukon sa kaugalingon tang lawak? Susay! Unsa may nitabo nimo? Nganong ingon ni anang itsura mo? Taples. Ha? Taples ka o nagpanty na lang. Basa ka ba yun? Nanimaw kang vino. Unsa imong gibuhat? Gibubuan mo vino ang imong lawas? Ha? Oh. Oh. Dali mo gipunit imong cellphone o gani gipaw nimo. May kachat ka? Uy! Chat ko down. Sa may ko ika-chat yun ining akong gagway. Ga-video ko sa kong kaugalingon. Di ba gud mahimo? Oh, gitanaw ko lang tibuok kong lawas kung sexy pa ba ko. And I'm still sexy, di ba? Of course. I know. Ay, maligos ako. Unsa pa'y nitabo ni tabayan? Nagbinag uman. Finally, nabot kita sa Pilipinas. Og niya pagkanit ta sa airport, nabati ko na ang kainit. It's so ew sa skin. Mura magagawa anak din eh. Oh, lagi. Pero naanad ako sa klema dito sa gawa sa nasod. Tawad na sa bayat ta dito. Kung dili pa lang Pasko, di ko mauban ni mo sa pagpaulit. Dili sa ko gusto nga mag-inusara sa pag-celebrate sa Pasko. So, hain na ba ang atong sundo? Magtaksi ta. What? Ew! May mga bagahe ta. Hindi ato ikaw gas taxi. Dali na. Shit! Nagpaabot na ako si Jerome sa abang abutanan. Magdali ko. Agatha. Oh. Hindi ka na lang maranghin kung mulakaw ka na. Mulikaw na ko. Bye! Ganyan lang. Unsa ba? Gadali ko. Mo na imong isulob. Nga naman di ay. Unsa may problema sa akong gisulob? Dako kay problema, Agatha. Unsa? Ha? Nasayod ka bang mahalo ni Armando? Dito ko naipalita kining akong gisulob nga tatter jeans sa gis. Ingon man kining akong hanging blouse. Way problema sa imong isulob, Agatha. Ang problema mao ikaw kay wa kari angay ana uy. Wa na kana mahiuyon sa imong edad. How dare you? Nga nang miingon ka nga wa ko'y angay? Kasit ko di mo. Agatha, di mo ka na angay ikasuko. Pahawa sa kong itubangan, Armando. Pagya ko. Adto ko sa dapit nga mubagay ning akong sulop. Den siksik ko alang nila. O wa maghunahuna nga tiguang niya ko. Surprise! Mami? Eric, you're home. Hello, tita. Ma'am! O sa ko na yung gisulob? Gising ka sunis? O naghangin ka pa? Basi may panamuton ka na, ha?
Iho, I'm glad that you're home. Oh, Niya ka na aron makasanta ka. Niya ng imong inahan. unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!